presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan og sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Martin. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Martin. Kini akong problema bahay ni sa among silingan ba nga among gitabangan taon. Siya pa'y gitabangan, siya pa'y masuko. O garon inyo yung masabtan kung unsa niya akong sugilano, no? E na niya akong pagsugod ang mga pangitabo, ha? Ay, dang bro. Ay, practice na doon kayo. Ado, nagitaan ni ka. Okay, larga. Ta-da-da-da-da-da-da-dan. Ta-da-da-da-da-da-dan. Ang panahon karon lagi na. Nagkadaga na ang problema. Nga muhirit pa magitaw yaing romansa pag-usab mari o pare ayaw nagbuhat og milagro ana kontento na lang ayaw nagtilaw sa uban naay mo bu taas gidakon dakong lawas bingol og bukton naay taas nga kaging kingon saging luyat nga sudongon agwanta na lang higala mauna may imuha palunga ang suga para di ka matulala. Paglaw na to kay practice na to sa iyo ko maya. Mas nindot ning practice ba kay mga tunong uban sa isa. Ang uban. Rida. Ay sus. Moabot ra gayon nga matunong ra gyud nga tuad ro. Matunong sa lain ba ha? Naunsa. Ano ta? Likod sa dia. Hello. Ay. Ako diri ha. Nalakas na plate. Sige. Ay. Namin ngita na to. Ngita nis kong asawa ron ba? Kinsam ka ni? Kinsa na! Lods? Kasi Lods? Ha? Kinsang Lods? Ay, daan piyo ko. Ako lagi asawa. Nga naman nung tao sa yato! Ay, nara palihog nung si Juliet, ang rayna sa mga gwapahon. Ha? Ang engkantada sa kabayutan. Ha? Kinsa na dong Martin? Oo, dahil ngita ni mo ay. Julia ko na siya, rayna sa kagapuhan o ikantada sa kabayutan. Huh? Uy, Julio! What? Oh, porbida. Ika ka silang Julian, himong Julio. Porbida, no? Ay, bayot, sud, gali. Sud, dire. Ali. Kasi makita ka si Tipaon diha. Peda, naarwim na ko pirong buwang, sud, dire. Ay, grabe kayo siya.
Kumusta na makabayot, oy? Ang gwapa lang yapon, bata pakalitan. Unsa bay ato nimo nga nasaag magkadili sa Mumbai? Oh, inyo di ay ni? Ay, wala ka may baw. Sige na makakani din ni. Silingan ta uyot. Anay baw, oy. Ingan mong kong kang nasaag ko. Siya ba ya? Unsa lagi ato ni Muy? Ha, kaning Lods. Magpatabang lagi ito. Magpatabang lagi ito ko ni mo, Lods ba? Sure na sure. Tabang magitaglaing tao, ikaw pa nga murag dili ingon nato. Lods, oy. Ikaw ra ba ingon ha nga ikaw si Julia ang engkantada sa mga kapayutan. Oh, siya ba ya? Magpa-shock effect ba yun? Unsa patabangan nimo ba? Kung ang manggudyas ba, ang akong auntie, na-apel magkutaon sa ang ilang balay ba, na-apel o kaguba tungod sa linog. Na-apel man. Naku, kayo gliki. Uy. Ang imong ante? Ilang bay? Kung luig di kayo sila yan. Grabe kay kagubang ilang bay. Taas kay liki. Murag ang akong auntie, no? Ang iyang liki, abot sa agtang. Grabe yan. Naguna ng liki agod. Sabay? Dili, tayo mong ante. Sige, yot. Amo nang istoryahan sa kumbana, ha? Ayaw ka bala ka, muhatag mi. Balikan lang niya ko, ha? Oh, sige yan. Salamat kayo, ha? Di lang magdugay kay mato pa ko sa uban ako ang masuod nga doon na humok og mga kasing-kasing. Sama ba ni mo? Butan, kayo kanya. Oy. Grabe day kaayo ang pagkaliki sa ilang bahay, bayot? Grabe, kayo, day. Unsa gyud ang grabe ha, bayot? Abi ni mo na no? Ang kanang ilang bahay, Tris andanas manta na. Paglinog, 2 andanas na lang. Hala ka, grabe good. Mas may grabe pag yun karon. Kay doon na aftershock. Paglinog yun, aftershock. Ang iyang bahay nga 2 andanas na lang. Karon, usa na lang. Mura may noog bungalote pa iyang bahay karon. Hala, kuya, wagod no. May gani, kaya wa sila maunsa, no? Ay, dito man silang tanan sa rooftop, paglinog, nahugod ang iyang bana. Habi niyak patay na, ay, may gani kayo sa nalang kaandanas. Giswerte paghihapon taon. Luuyas ilang bahay, no? Noon, lagi kaayo, kamurag may ok man ang ilang bahay, gikan sa to kaandana. Karon nahimo na lang usa. Swerte, kay buhi man sa sila. Malas, oy. Kay- Wala naman sila kanaog. Kaya hagdanan, wala may unang naguba. Wala sila kakanaog. Ala sa good. Swerte piya. Swerte? Kung kinatabangan man dayon sila, nang huwam nagkuan kining hagdanan sa Vico. Ug mo ighimo na mo hagdanan sa ila, ha? Swerte di ay. Malas, oy. Malas? Kinahog man ang akong auntie pagdaog. Anong malas man? Nama kay hagdanan sa beko nga ilang gigamit. Oh, pero malas. Kaya hagdanan sa Vico, pangagman. Kuha mag-usa ka ang-ang. Ay, kamalas basad. Swerte, oy! Swerte, oy! Kinaaman ko ni may rescue dayo nila. Mao nga, salamat kayo, yat. Ang Ginoo na lang mag-igo. Muhatag kanyang bayo. Kamano, Ginoo na lang mag-igo ninyo ha, sa inyong kaayo, yat. Ha? Sige. Pero, kanang kuan, tinuod mo gyud kinahanglan nagtabang, amo ginantabangan, balikan na niya. Say ba toyo atong bayot mo day? Nangayog tabang. Kaya ko nung auntie na igo sa linog ang ilang bay. Ngunya kaya dako mag-damage. Laliman ka nga ang bay kuno sa iyang auntie Tres Indianas. Karon usan na lang. Ha? Ano ba? Gilamoy sa yuta ang first ug second floor. Ang nahabilin third floor na lang. Maayo gani kay luwas pa yang ante. Lawas ra. May nang may motong na ni ane siya kay mga isa kinabang ba kay luoy lagi taon kuno kaayo. Taga ato gida ba? Mamalitag para sa ano nila. Sa may ito paliton dong? Malitag tag sardinas. Kanila lagi magiluyon kay ta sa uban ba niya, magiluyon sa kaya kong asawa, na malit ay may para hinabang nila. Kunya kaya piki lagi ta sardinas ug taon ang amo taong gisigurong palit niya bugas ug unsa pa diha. Kunya, Ayo!
Ayo! Okay, Martin, so- naitaw sa gawas o. Susiha ko nung kinsa na. Kinsa na! Ayo! Parcel ni! Oh, Parasil ko no. Nari kay gi-order? nag-order ko para hinabang taon sa amiga ni mong bayot ba kay nangayo magato sila hinabang. Parcel! Ay, oo. Di ba? Sige, sige. Mauna na kaniyot. Ako sa gawason. Oh, unsa man na daw? Nay, Parcel, kuan, ikaw si Martiniano Valdez, no? Martiniano Valdez. Ako tong amigo si Martiniano Gomez. Pero patay na taon. Lagi ko, mag-isipot lang tagkuan ba? Ako. Di mo order ni. Ara, Sige, sige. 5 karton yan, 5 karton. Mauna na, sige. Paliho ko butang na daw. Alsa daw. Lo, Unsa Rubio. na imong gi-order di ay dong? Sardinas dahil. Ha? Daghan ako na ko. Tagan ba taga-tagan? May kung sa taga atong di na to tagang uban sila reto tagaan. Apilo to ng uban ay. Sige na. Tawag niya ang mga silingan na to para umtabang uripak ani ha. Adaw salamat kay ha. No problem, sir. Pwede ka na ko picturean, sir. Makuhaan ka ba nga? Imo nang grisi mo. Okay kayo. Okay. Ante, kalma lang, ante. Ayaw palabis imong gibati, ha? Ay, sakit manggod ka ayo hulyaw eh. Nga pila na katuig na mong pundar nga matukol ng baya. Murag sobra na sa katunga ang among alkansi ani. Kaya imbis tulo ka andana, nakaroon usa na lang. Ay, sumpayin lang lang, ante. Nga asa man taon may isumpay. Nga wa naman may kwarta. Kadto, tinigom intahon to na mo sa kumbana katong milarga siya gawas. Unya, karon wa naman si bularga. Kay magnegosyo na malagi unta mi. Unsa man negosyo, ha? Katong negosyo nga pyramid ba? Ay, networking. Oo, kana, pyramid ba na? Nya. Nahunla ko ang pyramid god na igos linog. Bungo sa itoy. Maayo. Hala. Julia. Alam mo na ron. Ati sila na ron. Gipangayon akong ginabang ba? Nagdanan lang ginabang. Mauna yung gaguol. Ha? Nagdaros lang ginabang. Kadito akong pasudlon. Hala! Ay! Oh, na. Dire. Unsa ko di kadagan ko na aning kinarton yads. Ay, amo nang hinabang yun. Anya, ikaw na'y bahalang mo bahin-bahin, ana, ha? Apila na lang itong ubang silingan ninyo nga naigo po sa linog, ha? Ay! Unsa ko di ay ni? Mga sardinas na. Ha? Mga sardi? Ano, deka? Sudot lagi ng mata ni mo. Purtig yung sigaa. Matagak na, uy. Ante. Matagak kay mong mata ni ante. Uy! Ano, day mo, uy? Tanan mga hatap ito suban. Nakita na mo ang mga reaksyon sa iyahang iyaan o sa bayo taon nga murisigay lang mga matang kita sardinas. Nyawa ko magdahom nga sa social media di ay may gisulti ang bayot. Day. Oh, dong. Tanawa ra ko gipost sa amiga ng bayot. Siya man ni tanawa, oh? Asa mo? Oh, kana tanawa. Kani? Oh, kana ba? Awa. Okay, play ha. Tabi nawa. Uy! Magpasalamat mo kung ipakaon mo kailang away ayo. Mingon ganay mo pakaon. Lubos-lubos sa putaw ninyo, oy! Kanang humba nga lata. Adobong pinalagtob. Nga may pakapin nga sukang pinakurat. Dili kay pakano ang lamay na ko sardinas? Sardinas? Ipakaon niyo naman mga taga-barangay Bulhot. Iyo bagot-but. Uy! Buanga! Manghambog pa! Oy, kung wapay linog, no, humba nga lata o adobo pinalagto ang among gikaon. Mao na itinood! Kahilas yung bayota, Pulpita. Unsa man taon yung bayuta, uy? Kita'y gipadungong-dungong anida. Hilasa na niya eh. Bro, ang bagay siyang naong gilas-hilas yung kanahan. Ha? Di sa mukha ko sa linas? Ngayang naong ning bayota mo ramulig tinabal? Di, glagot ko. Kita pa'y mutabang, siya pa mo'y tabangan, niya maginingon pa siya na. Palik ka bida, sos, labayon ko ng sardinas, kinarton ba? Hilas si Mayota. Ano kang bumalikan, hindi ha?
Ay, basta diin na lang na. Uy, ano na lang tubayi? Ano Di, kalagot kayo. Bida, ngayon itong hinabang niya. Magyaw-yaw ko sa atong hinabang. Basig dili kita mo iyang gipasabot, uy. O siya dili, kaya nga no, ha? O sa kaya itong yatag nila. Sardinas. O di kita igigo, di ganan. Timan balik ganin dinib, bida mo, ari ganinib. O niya, mangayo pa hinabang, kumo na ihatag na kuha ning kanahana. Martin. Suruka lagi sa kundugo, nakakita sa vlog lagi tao niya. Mao nga, lagot yung kay ko. O niya, Hinaunsa man ning bayuta. Aw tan-awa da, napuno na hinuon si Bash. Sakit na nung kay mga comments sa mga tao para niya. Mao na amaw mo kang bayuta ka. Da, mao na diha. Kinsa na? dahil na nila yung tao, doktor. Siya yung kinsa to ka. Okay dong. Kinsa inang Julia? Kubangin taon ko, oy. Noon sa man ka? Di ko kung bakal silingan, itabagan ko nilang kulata. Nga naman? Amot ko na nasuko, man na sila nako. Ay, tungot nga ito si mong post nga ni, kato nagyaw-yaw ka, nga nung sardinas mo ipanghatag. Di ba? Tinuod sa di ko ganahan og sardinas. Kung di ka ganahan, ayaw kaon, di kay ikaw ray gitagaan adto, ipangbahin-bahin man to, di man to imuratanan. Ma'am, kaning, ni ako ba kay, may kuyog ko ani niya, kay usara ba mi nga mihatag og sardinas. Ako manggutan isang gipadlo nga dili unta ko niya angay, dili to niya angay isulti. Unya, iya man ko gipost ba? Dagay na hinuna ang nasukuan ni niya? Ana, mauna na naroon bayuta ka. Pang-content ramang to ako, oy. Ayawat ba ma-viral? Maka 1 million views ko. Yan, naka 1 million views ka. 1 million ka bukol. Mauna na pala ni mo. Taka mo kagyawit social media go. Daghan ka na kinaglagot ni mo. Mauna, sultana. Ay, asa itong shampoo dari day? Hala, patay na nga kung bana. Si Batayot, kinaglagot na ba siya ni mo? Hala, siya ba na malat atong mga sardinas na ba? Sige na si Bat na kinaganti ra ba na nga iyak ang labayon og mga linata basta makitaan ka niya. Lakaw na si Bat na! Day? Lakaw na ba? Sigam no ng mata ni mo diha? Uy, kanahan. Ha! Awa. Hindi ni man. May naong ba yung may naong ka bang muari na rin bayuta ka? Dagan, Julia, kaya nagkuha ng linata. Dagan! Kadios! Si Batayot! Ay, si Bati! Ay! Batayot! Ay! Aray! Hala ka, aray! Alam mo, sorry, ma'am. Ikaw na ikaw, ma'am. Patay! Linata, bagyo dagan! Batayot! Tungod sa kong kalagot kasa, hinoon kong laing tao. Probeda. May naigo taon sardinas ka akong gilabay. Laing tao to, pero maura magtingo ka itong iyang tao sa bayot. Probeda. Suko taon kayong babae taon naigo taon. Ipabarangay ba taon mi? Nagisi mo taon niyang kilay taon naigo sardinas ka akong gilabay. Mapriso ka ko ani? Usabay akong buhato taon ani? Mauni akong problema. Sardinas sa gyud may nakaingon katong bayot sa Facebook. Saan man ako paliog tabagi man ninyo bi. Usaban kung kamoy pasultihon, Martin. Hello, Dibre! Juliet! My God, Good morning, tanan! Good morning, tanan! Sa tanan! Good morning! Good morning, Sir Torino. Pwede nakita din sa mga kadagkuan dito sa usa sa mga konsihal sa pangalan ni tupad sa inyo nga barangay Dro kaning Abidukot o sana? Binukot. Tupad barangay ninyo ba? Sa pangalan niya? Tabako. Ang musta siya ni mo? Kita mi dito sa Nancy's Balbakwahan ba ngaon dito? Si Juan Willie Largo. Basig dili ang kuan kanang konsihal to dito. Usa sa mga konsihal. Musta to siya ni mo? Regards kuno kayo taon. Nya sa tanan to mga kaigsunan nga namati na to, labi na gyud sa mga taon ni Inday.
Ay, Ate Jujen, yaw-yaw sa diha. Thank you kaayo mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy birthday ang mga bata. Ya gawas ana palit sad mo sa Diamond Yema o BMA special tasty fish cracker o sa Politos macaroni crunch kay lami. Okay, lami kaya mga bata imno ninyo ha. Ang kanang tasty fish cracker kanong kanon na to nya Paulitos macaroni crunch sapon o BMA special o kaning katuang Diamond Yema special lami kay na yan sa mga tanang mga tao pod ni Inday Shen ang anak ni Kuya ni Pipito sa yung Bromage PH nga ni Ana student Sugbo nag-open na tanawan ninyo diya sa Facebook ang Bromage PH tanawan na ninyo diya sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos yung nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni mo diha kap og sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong JR Pipito, Diaz Toledo, o sa mga tao diri sa talisay ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw. Good morning natong tanan. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw gulyat. Si Martin, Ate Pres. Martin. Si Martin, si Martin, good Ate Pres, kanang kuan ba, kanang nitabang sila sa ibutang na to itong na linugar Ate Pres. Nihatag sila ngadto sila ilang maraming silingan sad nabang sila gitagaw sa dinas gyaw-yaw minuning gitagaw sa dinas kabuhion tali siya oy bitaw basin kabuhion nga lang ibus out nila bahin na gani kay gitagaan ta lagi tinoda kasyan ang imuha dong Martin ang imuha nakasaan lang hinuon ka kay laglagot lagi taon siya atong bayot Ate Pres nya gilabay niya sardinas ang bayot ang katong naigo katong silingan nilang tabang ta nya saon naman lang ani niya nga iba barangay ba taon sila ang iya di ba kana taon siya makasama priso kabayad saon na niya Ate Pres ang problema kato naigo ang babay naigo sa kilay dapit dinas nga gihatag dili tungod sa paglabay nga tungod sa kalagot niya atong bayot naigo ang babae looy kayo kay nangantim gyud siya awa niya balik gid bayon ko siya sa dinas mao na bam Unsa pong tanalan? Tungod sa akong kalagot nakasaan noon ko sa akong isig katao kay naigo pa paglabay na ko sa dinas suko kayo ang babae nga naigo taon amo ni basa naburot ni taon ang agtang adto gisi taon natin pero pertigada dugo Bam, usay mong mayaw-yaw diya, be. Sa laing bayan sa kasulatan, Gulyat, mababasa man mo na ay nakabutan dito nga kanang ang paghatag ko nung malipayon ugwa magbagulbol dakong grasya. Apan kaning imuha, dili man Martin, dili man ingog pagbagulbol. Ino lang kasag muyo lang tungod kay nagyaw-yaw mugod ang gitagaan. Munay ako ang ambitya nimo. Apan sa dili pa ko mapadayon, ako paambitan katong bayot nga mao nakaingon. Lucas Lucas 17 may nakapahaling ba? Haling sa ba? Sa kagubot. Lucas 17 versikulo 11. Ano diha? Na gingon dire ayo. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya may balik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog may hapa sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya sa marayanhon katong tawanan niya mingon si Jesus dili ba napulo man kamo katawo nga nangaayo hain naman ang siyam ako nang gibasa nga ang buti pasabot nga para sa anis Biblia ba nga nibalik gyud ug nagpasalamat katong bayot, wa mo gud imbes magpasalamat ang yaw-yaw may noon, maoy nakahaling og nahitabo nga tungod sa kalagot ni Martin nang labay og naigo katong usa ka donor, usa ka may hatag. Ang ako na lang kasultian ni Martin kanang na ang pangayon alak pasaylo o manggid nimo tuyua pananglitan mo abot mo barangay kay pa barangay man imo isulting tinuod kumay mo ipaapil tog tawag atong bayot kay maoy nakaingon apan kay pong palagis bayot content lang iyaha kadtong iyahang pagyaw-yaw content kuno para mo viral kuno siya Gulyat patod pa niya
Iyatong gituyo para Ya, dito, ningo di siya ka-content. Na, diya. Oh, Diya ako ba? may gada sa bayot. Di ba? Ang katong tinuor yun ba? Ingon sa Di ba, sa sugilanon ba? O sa sugilanon ba? Dili man nga what? Doon na tigigo, doon na nga masiyag yun. Pamiligo ni ha? Kanang sugilanon na ni. Kini atong sugilanon ba? O, kaya ano siya mag-viral. Dili. Ingon ito siya ba? Mga content naman to ako para mga 1 million views ko. Yang content niya di man maayo. Doon na ko'y, Tuman. doon na rin ba ko'y nabasahan itong dugay na abot og sakto ba kung nainomduman? Saan ba? Nga magimo kuno ka og content unya you're using another person for your popularity. It is kuno a silent corrupt. Abot sakto buto ko nabasa di ko kay no. Buto mo ringon ana ba? Umrang ngon ana. Nga Ngayon silent corrupt, magkisa man ba? Mag-use ta og lain tao. Palilitan ron nga anta, mapalit-palit tao niya dili kanibang pre ba nang gibuot bayot nga kuno ay nagyaw-yaw sa ko yun yung contempt ay. Okay. Ana ba? Apan mo lagi kung yun balik ko nimo Martin nga kanang nagpanalita patawag mo jud ka sa barangay, mga tarungan ka nga dili nimo tinuyo, dili nimo intensyon nga maigo ang agtang ni adtong sa kababay tungod lang kadto sa imong kalagot ug katong bayot mao gyud kaingon kung mahimo ipatawag sa apel aron pud siya mamaymayan kay sa imong bahin Martin nga nagyaw-yaw ka ug mabasa ko balang kasulatan sa kanang gingon ang malipayon kuno nga ako sa dato ba inato ba no kanang makahatag kag tabang nya magyaw-yaw siya bahala na ka diha basta ako katabang ko nimo ay yaw-yaw diag mayok karon bahala ka karon kay kita tigpanghatag magyuta pag-aging linog dito Norte Goliath no wadyo ko kuno content pag-abot ko dito mo panghatag ako kanang makapananggir jud ko mga baby boys. Salamat ka mo na natin kalaman nun. Kung ako ang pasultihan.